Please welcome Megisana Pimeda. Thank you. Nangi launa ba mata pairu matrok to. Launa ba summa pairu. Kajara. Pairu. Thank you Yam Pazaba. And now Mr. Raz Lamon me am da sai sai he. Kalakar na toru na may ung ya kwento may ung de. Kahit to jano hang di amta de. Kalakar isa sa di may urung ya kwento ung de amta de. Hello, hello. Ungalo. Ang amo kapsulo. Pajabreng isang ani. Kaya si ano? Kaya siya no kayo. Ha? Siya na siya. Yaro kaya deh. Kaya. Hanuba. Kaya. Ay mo hanuba ba? Ay pam din na. Ay pam dia. As. Himalle ba? Luwere WhatsApp kati Facebook kati I love you pakat hasil kiam tadi tu si pam dia ne. Ay wala mo ko. Nang ni kayo. Ay nate. Nuwa sumali, sam sumali, piso sumali, nato sumali, ya sumali, mai keteng kene. Asyam ni kayo nang apa mayo katulog. Kaya si ano? Siya na siya po. Adri yaro Ako yung mga ito sidore ba? Ako yung mga ming na ko'y kumarup yaw mo na ba? Ito marup to luway dore ba? Ito pangdi yadre ito nang siya na siya po. Noy masi talaga ay kita bagi laute ba? Nang laka may seba sabi magi matikang sabi yan nang na. Ito Siapa tahu deh hai tikai degi. Seba to ba hitiya? Yum da po wai shite. Wa hitiya? Hai tie ba? Hitiya. Kaya si hai no. Nang pame. Siya di malam mani bor kay na ani kayo. Asyam bahay sabi ni meta. Nang hai urun mi kuti kasi pa ho tum masab khang di yuda pakak takle ta gyam ta dre. Ado na yar ka di mi gi yu yon ba imong do building sa na ba mi gi sing gi yon ba imong do madu building sa do hone bi nang ai sel ki do ge pisa thari na tak. Korean to. Tale ay din ang ubod sa susang dre, tum masusang dre. Nasakto. Ay saksya. Hey, nupa si thir phaja ba ni nupa de khreng no ba kitang masamla ka phu madu no hongo hari sa. Ako'y ni yo for high five yo to kini na. I love you so much. I love you more. Ikay dro. Kaya ba to? Ko tong lai. Pabua. Ay no hondor ko. Ay ba to kay pamukwa. Thank you. Pasila si sino hore si yung aluko. Yata. Yari nang song nang sa sing thong ro so. Tangwai ro. So ko. Oh, thank you so much. Thank you. Yam nung sipa iki sana pina ko artist masin ko kai bagi ko lejite maram di miyam ko sabato ko ko ahen mo ai dalong sin na kreso miyan worobi na madi Mr. Pak na worobi. Thank you so much. Thank you. Sa group pagi blue bell gi yam naor ba. Okay sa group auta yar ka di stage lak pina ba. Sing sari maram di ai so anchor mo lak sar pina kasigi yam nungai ba ipan tha ba sta ai gi nung sipa berumpang miam dari sida ai so isai matim to thawon to miam ya bro. Ay di isa sa community, ay di lila pala film kare yar kay itu thak so mini. Ado kasi yan ngay pa alo ay kanam may pa kadore. May pa no opetan natin sa tulo nang sumbatin lo. Masigi blue band ko mo sa to ho ko bigini. Nari ngay ay di nong matasukalude kaya ka di hay ba maga nung sinari ngay ay di nong matasukalude kaya ka di hay ba maga ajabar na suka nagkanta ay hintong bayada na wakado ajabar na suka nagkanta ay hintong bayada na wakado Sinari gay ay di mo matasukan lude Kaya nagalihay ba maga Kaya nagalihay ba maga
माझ्या मना सुपर्ण फलता आई तुम्बा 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 तुम्बा. Thank you so much.